Ang pagkabanho ni Jesus. Mateo Kapitulo 28, 1-10. Kaadlawon pa sa Domingo, human sa adlaw nga igpapahulay, miadto si Maria nga taga Magdala ug ang asa pa ka Maria didto sa lubnganan kay gusto nilang mutan-aw. Anya, kalit nga milinog og kusog, kay ang anghel sa Ginoo gikan sa langit mipaligid sa bato nga nakatabon sa lubnganan ug anya gilengkoren niya kini. Ang iyang panagway labihan kasulaw sama sa kilat, ug ang iyang bisti puti gayud kaayo. Ang mga gwardya nga nagabantay didto nangurog sa kahadlok ug nawad-an og panimuot. Mingon ang anghel ngadto sa mga babaay, ayo kamo kahadlok. Nahibalo ako kon nganong mianhi kamo dinhi. Gusto ninyong tan-awon si Jesus, ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi tungod kay nabanho siya sumala sa iyang giingon kaninyo. Dali kamo dinhi, tan-awa ninyo ang gibutangan kanya. Human ni adto mingon ang anghel kanila, adtuin ninyo ang iyang mga sumusunod, ug saltihin ninyo sila nga nabanho siya. Miuna siya kaninyo didto sa Galilea. Didto ninyo siya makita, ayon ninyo kalimtikin ing akong gisulti kaninyo. Busa nagdali sila pagbiyo sa lubnganan. Nahadlok sila upon nalipay gayod sa maunga balita, ug nanagan sila aron saltihan ang iyang mga sumusunod. Anya sa kalit lang misugat si Jesus ug mitimbaya kanila. Miduol dayon sila kang Jesus ug miluhad kanya. Gigakos nila ang tiil ni Jesus ug misimbo sila kanya. Mingon si Jesus kanila, ayo kamo kahadlok. Adtoy ninyo ang akong mga igsoon ug saltihin ninyo sila nga moadto sa Galilea. Didto makita ako nila.